The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Manila Broadcasting Company. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Sa mahimayaong pagsugod nato ning atong programa sa kahanginan, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamahanan, pinagi sa imong anak nga si Jesucristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa dakong kalipay anianaw sab kita mulanog uban sa dakong kalipay niining kabuntagon. Karong Domingguha maong kakawaag tulo nga Domingo sa tuig liturhing kanon sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayunon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi, dinuyugan sa dakong grasya sa Dios og sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Og sa ingon mapadayunon kitang mag-inabitay uban sa atong mapagpakigbisog sa mga hagit sa kinabuhi, apil niini ang atong nagkadaiyang panghinabuhian para sa atong kaugalingon, pamilya ug katilingban. Atong dakong pagpasalamat sa Dios alang og tungod nining tanan nga maayong panghitabo sa atong kinabuhi nga timaan sa dakong gugma ug grasya sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Dalaygon og himaya sa Dios. Diha sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tungod kay aniya na usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Nga gipalano ug gihatagan sa kahigayunan nga madungog sa kahanginan pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin. Sa tumang kalipay, maayong buntag kanyang tanan, mga kaigsuunan ko. Uban nining atong pag-inambitay karon. Uban usab niini nga unta mulanog kini sa tibuok kapupudan alang diya sa pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios alang usab ug tungod sa atong kaluwasan. Sa mga kasuok-sukan ug mga kilid-kiliran nga madapit sa biliran, liti sa Visayas ug Mindanao, o kuno galing ganuyon ngadto sa Kamaynilaan, mga minahal nga katawhan sa Dios, mayong buntag kaniyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nining pipila ka mga gutlo, ang himaya sa Dios. Kini nausab ang inyong igsuon, Melvin Clapano sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diha sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan ug pagtuo sa atong simbahan nga gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Diha specifically sa biliran, liti, mga diakono, kaparian ug tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasod. Sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club. Kang Kuya Vice President Jimar Lumahang, Kuya Idi Pacaro ug kang Treasurer, Kuya Treasurer nato usab. Sa tanang mga kuya, ate ug bunso, o uban usab sa bag-o nato nga mga naindak nga mga new members sa Tagnipa Eagles Club, ang New Peace Bats.
Congratulations ug mabuhay ang Tagnipa Eagles Club. Sa dakong pagtuusab atong pangayoon ug ampuan ngadto sa Ginoo ang makagagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian. Mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang mga gihambi nato sa kaugalingon nga kinabuhi. Nga ang Ginoo muhupay ug moayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi. Dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos. Ug sa dakong paglaom ug pagsalig atong malitok ang salmo nga badasigon sa pag-ingon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sa atong mga basahon nga naglangkob ning Dominguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Dominguha, sa ikakawhaag duha nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Atong madungog ang pasidaan sa Ginoo sa tulubago nato ngadto sa iyang isigkatawo. Our responsibility towards others. Na sa ingon dili lang kita maniguro para lang sa atong kinabuhi ug kaluwasan, kundili kinahanglan usab ang pag-agak ug tabang nato sa uban isip atong dakong kaakuhan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Aduna kitay dakong tulubagon sa uban diya sa pagtudlo kanila sa Diosnon nga gawi ug binuhatan. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, masuhid nato ang pahinumdom sa Ginoo diya sa bili sa gugma nato sa atong isikataw nga atong gipamatuod usab sa gugma sa Dios. Malikayan nato ang dautan nga buhat batok sa mga tao kun ang matag usa ka nato mahigugma o nahigugma. Malikayan nato ang mga buhat nga dautan sama sa mga gisugo kanato sa Ginoo, labi na sa iyang napulo ka mga sugo. Mas timos ang atong pagpakabuhi sama sa ingon kining nga gawi sa usa kapag matuod sa pagtamod nato sa atong mga responsibilidad nato sa atong isigataw nga sila maganoy diya sa gugma, kaluoy og usa ka dalan ngadto sa Dios og sa kaluwasan. Busa walay mga dautan nga buhat nga mahitabo kun ang matag usa kanato magpuyo sa gugma diya sa Dios og sa atong isigkatawo. Gipamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Atong masinati nga ang Ginoo nagaaghat nga magpuyo kita sa maayong relasyon sa usag-usa. Busa kinahanglan nga dili kita mahimong mutulisok sa mga kasaypanan sa usa ka matuuhon, kundi dayag niini atong mapadayag ang maayong relasyon ug sa maayong panag-uli, pakigsabot ug pagsinabtanay sa natad sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dili ang atong makakayahan ug gahom ang atong ipatigbabaw, apan ang gugma, kaluoy ug Diosnon nga pagsabot sa usag-usa isip katawhan sa Dios. Uban niini ang pagpangita sa maayong pamaagi para mapatigbabaw ang maayong relasyon sa ngalan sa Dios. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Busa ikaw o tao, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo may imong isulti kanila, agig pasidaan. Kung moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay kagayod, ug unya wala mo siya pasidani sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala, apan ikaw ang panginlan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidan-an mo ang makasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Kung kamo makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong makasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong makasing-kasing. Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo, isang yaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat, awitan ta siya nga malipayon og mga salmo.
Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa didto sa Kamingawan. Din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan, ila akong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw paggapos sa utang, gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isigkataw nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo. Higugma ang imong isigkataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isigkataw dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isigkataw. Busa paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, nagtawag ako kaninyo nga akong mga higala, nag-ingon ang Ginoo. Kaya akong gipaila kaninyo ang tanan nga gisulti kanako sa Amahan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adto asya og pakit asya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Og kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Og kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Og busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Og sultihan ko pakayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon, pagpangayo bisag unsang butanga, ihatag kini ninyo sa akong Amahan nga atua sa langit. Kay kung may duha, kung tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong yano nga pagtukbil sa atong pagpamalandong, karong ikakauhaag tulo nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong mapunting kini sa duha ka mga puntos. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una mao kini: Christian life is an act of reconciling. Christian life is an act of reconciling. Usa ka lakang sa pagpakig-uli aron sa maayong relasyon, o usa ka panagsabot para sa maayong relasyon o pagpakighilambigit. Ang ikaduha nga punto mao kini: Christian life is an act of uniting. Christian life is an act of uniting. Buhat sa pagpakig-uli
og pagpakigiusa o paghiniusa buhat sa pagpakigiusa sa usa ka kinabuhi ngadto sa uban para sa kaayuhan ug tingosbawan sa Kristohanon nga kinabuhi. Christian life is an act of uniting buhat sa pagpakigiusa sa usa ka kinabuhi ngadto sa uban para sa kaayuhan ug tingosbawan sa Kristohanon nga kinabuhi. Atong hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gilatid nga atong giusgutan. Ang unang punto, Christian life is an act of reconciling. Christian life is an act of reconciling. Usa ka lakang sa pagpakig-uli aron sa maayong relasyon o sa usa ka panagsabot para sa maayong relasyon o pagpakighilambigit. Atong madungog ang atong Ginoo diya sa iyang mga asoy sa Ebanghelyo. Nga diin mo ay atong malingganay sulod sa atong mga dalunggan og panabot og panghuna-una ang bili niini sa atong kaugalingon. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adto siya og pakit siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Busa mga igsuon, usa kini ka mensahe sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga makaamgo kita sa bili sa pagpakig-uli. To have reconciliation. Makaamgo kita sa bili sa buhat sa pagpakig-uli kaysa pagkabungkag sa relasyon. Dili usab ang pagpakaulaw na pamaagi, kundili alang lamang sa matag usa nga panagsabot. Sa maayo nga pamaagi nga walay pagyubit, pagtamihit o pagpakaulaw sa usag-usa sa usa ka higala og tao nga nakasala, bato kanato o sa nagkadaiya nato nga makasinatian sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mga igsuon, siguro sa atong makasinatian dunay mga relasyon nga gihadla sa panagbingkil, nga usahay naghari ang pagdumot o pagpanimalos. Nang atong garbo matando, maong lisod ang panagsabot o panag-uli sa maayong kabubuton. Apan ang atong Kristohanon nga kinabuhi, dili lamang sa atong makasuko o panagbingkil. Kundili, mas labaw pa niini nga angay natong buhaton to act in reconciling, ang pagdasig sa kaugalingon sa buhat sa pagpakig-uli. Ang atong mga problema o panagbangi dili ang makaluwas kanato, kundili ang sugo sa Dios uban sa pagtuman nato niini labi na gayud sa natad sa pagpakig-uli. Busa diya sa natad sa pamilya, katilingban og panarbaho, anaunta makaplagan nato ang maayong relasyon nga puno sa gugma ug kaluoy, nga bunga sa dakong buhat nato sa pagpakig-uli or saying it as an act of reconciling. Ang pagpakig-uli sa atong sigkatawo ug labi na ngadto sa Dios. Kay ang maong buhat mausab ang pagpakig-uli nato sa Dios uban sa dakong gugma nato ngadto kaniya pinaagi sa atong isig katao. Mao nang mas bilinhon unta kung unsa man ang atong mahinumduman, atong mahunahunaan ug mabati nga makasinatian nga naa kita nagapos nining tanan, maabli unta ang atong panabot ug panghunahuna sa pagdawat sa bili sa pagpakig-uli,
Kay mao kini ang nindot nga tawag usab og hagit sa atong Kristohanon nga kinabuhi aron kita makapadayon sa pagpakabuhi sa maayo nga pamaagi diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi sa dakong pagdawat sa Dios og sa atong isigataw. Usa kini nga buhat, usa kini kabuhat nga ngay natong buhaton og dalaygon nga kamatuoran nga maggiya kanato sa maayong dalan aron makab-ot ang tiunay ug tim-os nga kaluwasan nga atong gidamgo sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kaya ang atong pagpikinabuhi usa ka tawag usab sa relasyon ngadto sa uban. Kung unsa man ang nakabikil niini, hatagan natog pamaagi nga kita masumpay ug makibalik ang atong maayong kabubuton sa usag-usa diha sa pagpakig-uli para mapundar ug mapadayon ang maayong relasyon sa usag-usa isip katawhan sa Dios ug nagatuo ngadto kaniya. Ang ikaduhang nga punto mao kini. Christian life is an act of uniting. Christian life is an act of uniting. Buhat sa pagpakigiusa sa usa ka kinabuhi ngadto sa uban para sa kaayuhan og tingos bawan sa Kristohanon nga kinabuhi. Sa atong ebanghelyo kita kaaninaw sa mga pulong sa Ginoo nga nagkanayon og sultihan ko pagayod kamo. Kun duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atuas sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan ato ako uban kanila. Ang usa ka hagit sa Dios sa kahiusahan sa pangalyupo sa Dios. Usa ka hiniusang lihok og buhat sa Kristohanon nga kinabuhi. God loves our act of uniting for Him to bestow on us His blessings and graces. Mas malipay usab ang Ginoo nga kita magkahiusa sa atong pangilaba kaniya. Mao nga sa atong Kristohanon nga kinabuhi, we need to value what unity in our Christian life would mean. Mga igsuon, busa na lang usab unta sa atong kinabuhi uban sa mga kasamtangan nato nga mga hagit ug tahas ato untang mapahimangnuan ang atong kaugalingon sa kaimportante ug ang importansya sa panagiusa sa bilis sa kayusahan sulod sa atong mga pamilya, trabaho ug pagpangalagad sa usag-usa. Mapundar unta sulod sa pamilya ang kayusahan sa pagpuyo sa gugma, pasaylo ug kaluoy. Kay sulod niini nga kasinatian mas mahatagan og dakong kahulugan ug kaimportante ang bilis sa usag-usa isip usa ka sakop sa pamilya nga gilangkob ug gibugkos diha sa usa ka pagtuo sa Dios. Nabati o mabati unta nato sulod sa atong katilingban ang kayusahan og pagduyugay sa usag-usa diha sa pagserbisyo ug pangalagad alang sa kalambuan. Mabati usab unta nato ang kayusahan diha sa atong simbahan bisan sa nagkadaian nato nga mga prinsipyo ug baruganan aron matuman ang kabubuton sa Dios alang kanato. Busa ato unta nga mahinumduman that our Christian life is an act of uniting ngadto sa Dios ug sa atong isigkataw. Kay kini mahimong tulay ug dalan nga makab-ot nato ang hinpit nga grasya ug kaluwasan nga gitagana sa Dios alang kanato pinaagi sa pagtuman sa iyang Diosnon nga kabubuton sa atong kinabuhi. Mapadayunon unta kita nga makaamgo sa bili sa pagpakig-uli o panaghiusa. Nahumana ang magutlo sa atong pagpakig-ambit sa pamalandong nining atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios.
Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw ug pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios. Diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakono, mga kaobispuhan sa gawas sa nasod ug sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church sa ingong usab nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin. Daghan kaayong salamat. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O kini Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labawng makagagahom nga Dios. Ginoo, itugot nga sa imong katadiha sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kaayuhan sa kalag o sa lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa, ug himuha silang kanunay nga magmatinumanon kanimo. Kini itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Dios Amahan, ug Dios Anak, ug Dios Espiritu Santo, mukunsad ug magpabilin unta kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Dalaygon ug himaya sa Dios sa tagsa-tagsan nato kakinabuhi, uban sa mapadayunon nato nga pagpakig-uli sa usag-usa ug paghiusa sa usag-usa, isip katawhan sa Dios nga iyang gihigugma nga gitagan-an sa hingpit nga kaluwasan o hingpit nga kinabuhi alang sa iyang gingarian tungod ug alang usab sa iyang kahimayaan. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Ako si Candy Dakanay, pastry chef. Bilib ako sa MX3, kaya ako umiinom ng MX3. Ako si Jacob Layan, online host. Iba talaga ang alagang MX3. Bilib ako sa MX3, kaya ako'y umiinom ng MX3. Ako po si Chef Jojo Javier, life is sweeter with MX3. Bilib ako sa MX3, kaya ako ay umiinom ng MX3. MX3 is locally recognized, award-winning internationally. Be MX-traordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi